we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we can. We'll be blessed because we can. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, gisaulog ron sa simbahan ang piyesta ni Santa Scholastica Virgen or Saint Scholastica Virgin. Igsoon ni siya ni Saint Benedict, ang founder sa mga Benedictine community. Mura sa ni siya po ni ang foundress sa Benedictine nuns. Usa ni sila sa mga famous sa 5th century. Na pagani kuan gituhuan ni sila nga managkaluha gid ni sila si Saint Benedict. Pero una ni siyang namatay ni Saint Benedict at age mga 60 kapin edad, mga 67, 64 ba to. So uban kaniya atong iyampo padayon ang atong kalibutan, ilabi na gyud ang pagkahunong na niining pandemic nga magmalampuson kining vaccination sa ato karong katawhan. Ato sang padayong iyampo ug pasalamatan ang Ginoo tungod sa mga benefactors ug donors nato nga nagsigig tabang sa ato mga proyekto dinhi sa simbahan. Ato rong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Ginoo, naghandom kami kang Santa Scholastica Virgen, naghangyo kami nga tungod sa iyang panigingnan, makaalagad kami kanimo uban ang lunsay nga paghigugma ug makadangat nga malipayon sa mga bunga sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Ingon niini ang pagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anaa sa langit. Sa pagbuhat sa Ginoong Dios sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan, wala pa'y tanom nga miturok sa yuta, kay wala pa man niya kini paulani. Ug wala pa'y mga tao nga makauma niini. Apan bisan walay ulan, diha nay tubig nga mitungha gikan sa ilawom sa yuta ug mipatubig niini. Unya mikuha ang Ginoong Dios og yuta ug nagbuhat siyang tawo gikan niini. Gihoypan niya ang buho sa ilong sa tawo sa makapabuhing gininhawa ug ang tawo nakabaton og kinabuhi. Unya naghimo ang Ginoong Dios og tanaman didto sa Eden sa silangan ug gibutang niya didto ang tawo nga iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot
ug mamungag mga bunga nga maayong kanon. Sa taliwala sa tanaman, diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo. Unsay maayo ug unsay dautan. Unya gibutang sa Ginoong Dios sa tanaman sa Eden ang tao aron maoy magatiman ug magbantay niini. Giingnan niya ang tao, makahimo ka pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga naghatag sa kahibalo, unsay maayo, unsay dautan. Kun mukaon ka niini, mamatay kagayud. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daiga ang Ginoo kalag ko. Daiga ang Ginoo kalag ko. Daiga ang Ginoo kalag ko. O Ginoo akong Dios, dako gayud ikaw. Gisuluban ikaw sa kahalangdon og himaya. Gibistihan diha sa kahayag, ingon ug usa ka kapa. Daiga ang Ginoo kalag ko. Ang tanang mga binuhat nagapaabot kanimo, aron tagaan mo silag pagkaon sa igong panahon. Sa imong paghatag niini kanila, ila kini nga gipundok. Sa pagbukhad mo sa imong kamot, napuno siya sa kaayuhan. Daiga ang Ginoo kalag ko. Kung imong kuhaan sila sa ginhawa, mga matay sila ug mubalik sa ilang pagkaabog. Kung imong ipadalang imong espiritu, mabuhat sila ug mabag-o ang nawong sa yuta. Daiga ang Ginoo kalag ko. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin
kaninyo. Maanaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw. Ginoo. Unya gipaduol pag-usab ni Hesus ang panon sa katawhan ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabtan ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa bakba sa tao dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Sa pagbiya na niya sa panon sa katawhan ug pagsulod sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an mahitungod niining mga panultihuna. Sa inyong panabot sama ra ba kamo sa uban? Mitubag si Jesus kanila. Wala ba di ay kamo makasabot? Bisan unsa nga mosulod sa bakba sa tao dili makahugaw kaniya, kay kini dili man mosulod sa iyang kasing-kasing kundili ngadto sa iyang tiyan ug unya mugula usab sa lawas. Sa pagsulti ni Hesus niini, iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Ug mipadayon siya sa pag-ingon, ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga daotang huna-huna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo ug pagbinuang. Kining tanan nagikan sa sulod sa tao ug maoy makahugaw kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Usas mga punto nga gihisgutan karon nga nindot sad pamalandungan kining hugaw. Hugaw ba? Unsa nang hugaw sa in English? Dirty. Mingon din ang mga maestra, ayaw mo ana kay dirty na. Ana. Nya kasagaran gid nato ang atong concern sa dirty, dirty or hugaw. Likayan nato ang hugaw nga mosulod sa atong lawas. Mo jud ay kasagaran gid nato, ayaw ana pagkaon kay hugaw na ana. Mo na magtap-tap ta karon kay ang atong hangin dirty. Ana, likay nga ang dirt musod nimo. Anag alcohol aron ang dirt di musod nimo. No? Panabon gyud, panglimpyo aron ang dirt di musod nimo. Mo gini ang atong normal nga paradigm isip mga tao. Ang hugaw ayaw pasudla nimo. Pero si Kristo lahi. Ingin siya pasudla tanan, bisag unsa pa nakahugaw. Pasudla. Pero ang bantay basig na ay mugawas nimong hugaw kana mo'y likay. Ano man kasabot mo ani? Lahi kay Kristo no? Pasudla ang tanang hugaw sa imong lawas. Okay ra na. Pero bantay nga way hugaw nga mugawas gikas imong lawas kay ang tinuod gyud nga makahugaw nato matud pa ni Kristo. Ang tinuod yung makahugaw sa tao kana yung mugawas nga hugaw gikan niya. The dirt, dirty words, dirty mind, dirty actions. Kumusta man mo ron? Unsa may inyong gilikayan nga hugaw? Musulod o mugawas? Mugawas. Tutok lang muna ko. Parihata, ang musulod. Ang musulod yun. Muna panglimpyo gyud maayo, panglimpyo gyud para way musuod nga hugaw. Pero ang limpyada kayo, ang limpyado kayo, libakiro kayo, masinahon kayo, malawayon kayo, porti tinuong limpyuha, pero nagkinabitay, naa ang tanang kaulag, naa ang pagkorupsyon, pangilad, pangawat, pamakak, pero limpyo kayo. Magdada, paog ka nang naang sanitizer, inikaon,
Anak dayon, ana una pamukaon, hasta gud ini kalawat. So ana kay hugaw niya ni ang hostiyas. Di na joke. Kanang ang ato yung likayan ang musud gyud. Pero karon sugdanan ni nato ha. Sugdanan ni nato. Sundo nato ang cleanliness ni Kristo. Unsa may iyang cleanliness? Likay gyud nga naay hugaw nga mugawas nimo. Huna-huna, pulong og buhat. Likay gid na. Kay mao gid na makahugaw nato. Mao sa nay check upon sa Ginoo. Mao na yang check upon ang hugaw nga mugawas nato. Na magihugaw. Pero ayaw na lang naglikay ang musulod. Susugod karon hanggapan ang tanang COVID. Kanang tanang COVID hanggapan na. Kay wa ra ginay kaso para sa Ginoo. Pero likay ang tanang chismis, kanang linibakay, kanang tanang laway, kanang mga porn, likay na siya. Ang pagpaambit aning mga nga laway, labi na gyud mga manag-uyab, ayaw mo pagsigig hisgot ana mga laway ngadto sa imong uyab. Ayaw mo pagsigig hatag ana mga video ninyo na hapit wa na mo'y gisulob, nga didto mo ga-shower, hala video niya ipadas uyab. Naghigda sa higdaanan, hala video, selfie, padas uyab. Pare noon, wa man sad mapadad ipan noon. Pero base sad maapil big pada. Masipyat ba ingon, oy, misrouted man father. Ingon din pare, pwede permihon. Basin ba? Kana likay na. Kana bitang sininghagay, kanang imong balikas, kanang imong singhag, likay na kay hugaw kay na. Kanang sige nimong panungloan ang imong bana, panungloan ang imong ugangan, singhagan ang imong asawa, kana likay na. Siging libak anang imong kaubas trabaho, libak anang pare, likay na. I-post pa nimo ang pare sa Facebook, likay na. Kay hugaw kay nastanan. Para sa Ginoo mo na pinakahugaw gyud. Labi na gyud kon makadaot na gyud sa kuan sa tao. Kinabuhi apil na ng pagsuyop. Hugaw gyud na siya. Labi na imong i-share ang imong kwarta aron lang gyud makasuyop. Og kining kasina. Kasina ba? Nabitang siging sunod-sunod. Tungod lang kay ni gwapa siya, kay ni blan ang buhok, imo sang ipablan imong buhok. Kasina man na. Tungod lang kay nindot siya tan-awon, kay baga kay siya kilay, kay iyang gikiskisan, niya gibadlisan, baga kay tan-awon, imo sang kiskisan imong kilay. Kasina man na siya. Nindot tan-awon ilang balay, kay gibag-o ang pintal. Nangutang sa gyud ka, nagloan gyud ka para lang ipintal sa inyong balay. Galisod na ra ba hinuong kag bayad? Kasina man na. Nalikaya na nato kay hugaw day kay na siya. Ngaigsoon sa unang pagbasa, lapok ang gigamit sa Ginoo aron himuon ta. Mao ni ang kaning second account sa creation gitawag para nako ni mura ni siya specific ba? The specific action. Kay sa first account sa creation, igo ra man siya ingon atong himuon ang tao. Nya nahimo dayon ang tao, babae ug lalaki. Karon gibutangag specifics, lapok di ay ang gigamit sa Ginoo nato. Gadua-dua dito ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Insya hapak-hapak sila lapok ba? Pok pilit dire. Ana ingon sang Espiritu Santo, biha sa nimo ay hapak sa niya glapok dito sa himuon na lang ka ni natong tao. Mao to ilang gihimo nga tao. Ako sa nang version pero di na tinuod. Kanilang gud nga ako wala ni mapanaghap lang ni. Pero naa day specifics. Unya tanawa ha, gihimo ang tao gikan sa lapok. Unsa man ang lapok? Limpyo, hugaw. Purting hugawa, ato ginang paphaon. Sa atong mata, hugaw. Pero sa Ginoo, pwede dayang himuon nga image and likeness of God ang hugaw. Nindota no? Ang image and likeness of God gikan sa lapok. Nilingian na imong tupad. Ingna, lapok rakaday. Lapok raka. Brad, lapok raka brad.
Anak mingo sa bawo sa tuwing mo ka siya, ikaw utro sa ka, lapok sa ka. Una, ay nalang gara-gara diha kay lapok ra ka. No? Agabot sa inyong balay karon, kanang nangatog dito, honghongi, mata na diha lapok. Niya kanang dagko kay kaon nga hapit di mundang, hotdong jud tanang pagkaon di nakabinlan, ingka suga sa mukhaon ning lapoka. Pero timan nga ang lapok gihimong image and likeness of God. No, kanay kanindot. Unya na pag ikaduhang gihimo ang Ginoo, gibutang pagyon sa tanaman sa Eden kanang gitawag natog paraiso. Gipaambit dayon sa Ginoo ang iyang kalipay, ang iyang himaya ngadtos mga lapok. Na siya. Nya karon, kumusta man? Naa pa ninyo ang kalipay nga Dios nun? Kay sa Eden God, way kamatayon, way kaguol didto. Naa pa na aron ninyo? O, tubag. Ang kamatayon palang daan, wa na nato Aw ang kanang way kamatayon, nanatay kamatayon. Ang kalipay, nawa na sad kay nanamtay daghang kahadlok o kasuko. Nya nganong nahitabo man kay ang lapok nagpakaginoo. Mao na ang makahugaw nato. Kana bang magpakaginoo nata? Mao na kini si Saint Benedict o si Saint Scholastica, labi na gid si Saint Scholastica. Batan-on pa lang iya nang gi-surrender ang iyang gi-offer niya, iyang commitment ngadto sa Ginoo ang iyang kaugalingon. Og mao nay makapanindot nato. Kana bang ang atong kaugalingon atong iuli ngadto sa Ginoo? Gitawag na siya self-offering. May kay mga choir na mo kanta. Lord, here I am. Ana. Og unsa pa nang usa? I offer nga. Sa to? Kana, I offer my life to you. Pero wa Dios buhat. May lang mo kanta. Apil na ning niyang gawali. Dupa-dupa. Kaning among dupa-dupa, kami pag-order namo kami mga pare. Ngilngig kay mig offering hapa gumi anang simento. Kanang katedral ba? Wa gi hapin. Ambot gi mapan ba kato? Basta hapa gid mi ana. Hapa baka na bang unsa man ang hapa? Surrender lagi. Kana bitang mo surrender kanang gukuro na mga kawatan, mga tulisan. Hapa. Hapa dai ngadto. Na baklid kamot, pusasan, tumban pangliog usahay. Hapa, basta mo hapa lagi ka surrender na gyud gana. Inigbango na mo. Asa pa. Inigbango na mura na may Ginoo. Dire na tanang ulikta. Supak-supak ko na kisa may pare din Paksupak ko niya. Sira ko ng inyong kapilya noon, pantay mo niya. Mga organisasyon, supak-supak, i-dissolve ta mo. Mura na may Ginoo usahay. Ana ba? No? Di, naging maminaw. Sa Kristan, mo ingon na, pader, murag sayo pa na imong gibuhat, ikaw dong usba na imong bakbaham. Bisag minister pa mo badlong, singhagan day na mo. Nanawa na tong among hapa, katong hapa ba? Pero kaning kuan, kanis mahal nga birhen, surrender gyud, matuman ang imong pagbuot. Ana, nya si Saint Scholastica surrender gyud. Saint Benedict surrender. Unsay resulta? Porting nindutas ilang gibilin sa kalibutan. Nangamatay man tuod sila, pero pagkanindot silang gibilin, mga communities of religious people nga nagpadayon hangtod karon gikan pa niadtong 5th century. Imagine 2,000 minus 500. Pila na katuig nga ni-sustain ang ilang communities? Pila? 1,500 years. Sige lang yapon. Sige lang yapon. Ana. Kanindot no? Kamo, ang inyong communities nga gitukod, kanang inyong pamilya, makasustain ka nas kasantos?
basig ang atong gipasapasa ang kayawanon na kana igtan-aw nimo isa kanang na ang anong pamo kay na siya isa ay liwat mo na atong lolo ana mangilugay sa tugyuta ang lolo ana perte tong ngilog yuta na liwat kayo ta sinultihan ana mo mao gipasapasa na to ingon isang himabay lagi kanastanan unsa man sang amahan ana nga himabay sa ka ito pilagod kabuk atoy anak sa mao ba sa na liwat na junior gyud kay now mao gipasapasa ang mga hugaw pero limpiada kayo pero ang kahugaw nga nigawas gikan niya maoy wa mabantay so karon sumala sa kinabuhi ni Kristo sa mahal nga birhen ug sa mga santos labi ng Saint Scholastica mahimo ra gid ay nga atong pugnan ug atong limpyuhan ang kasing-kasing ayaw himo ang rason tao rako ayaw limpyuhi gid ang kasing-kasing nya kay malipay man ang Ginoo inig limpyo nato sa tong kasing-kasing ubanan pud ta niya iyang grasya mo na wa gisala nga dili pwedeng hunongon kay nganuman tumong sad na ni Kristo pangandoy sad na ni Kristo mo nang daghan kay mga tawo makasasala na himong mga santos nganuman nibalik sila sa paglimpyo sa sulod dili sa paglikay nga ang hugaw mosulod kung dili ang paglikay nga ang hugaw mugawas no na siya nindog na ta mga hugaw mga igsuon puno sa pagsalig mudangop kita ngadto sa Dios sa ato mga panginahanglan sayod kita sa iyang way puas nga gugma kanato muingon kita amahan dungga ang imong mga anak amahan dungga ang imong mga anak Alang sa kahapsay o kalinaw sa simbahan nga nagbutyag sa di makitang kinaadman sa Dios ug nagtudlo kanato sa makaluwas nga kamatuoran sa iyang mga misteryo magampo kita sa Ginoo amahan dungga ang imong mga anak alang sa mga namunuan sa tanang kanasuran nga manlimbasog sila sa pag-angkon sa kalinaw ug kasiguruan sulod sa tawhanong banay magampo kita sa Ginoo amahan dungga ang imong mga anak alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan magampo kita sa Ginoo amahan dungga ang imong mga anak alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila magampo kita sa Ginoo amahan dungga ang imong mga anak alang sa sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar magampo kita sa Ginoo amahan dungga ang imong mga anak alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo amahan dungga ang imong mga anak alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo amahan dungga ang imong mga anak alang sa mga nangamatay nga makakita na unta sila sa balaang talan-awon sa langit magampo kita sa Ginoo amahan dungga ang imong mga anak amahan dungga ang among mga pag-ampo nga among gituboy diha sa pangaman ni Santa Scholastica pinaagi ni Kristo nga among Ginoo Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatag.
Maigsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa among kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, diha ni Santa Escolastica nga Birhen, gisangyaw namo ang imong pagkakatingalahan. Itugot nga sama nga nakapahimuot siya kanimo sa ingon, makapahimuot usab kanimo ang mga buhat sa among pag-alagad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos kaamahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayod ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos nga nag-alagad sa ilang kaugalingon, naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan ug busa uban sa tanang mga anghel ug mga santo sa langit nagadayeg kami kanimo sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi og kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy,
Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, di ko ay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung ang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kung sa tungalan kamu makapundo, naiusa sa paghigugma, nagabuhat kamu sa akong gisugo, ug ako kaninyo makiguban, ug ako kaninyo makiguban. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, nabusog na kami karon tungod sa pagkalawat namo sa gasa sa Dios. Itugot nga sa pagsulob namo dinhi sa among lawas sa kasakit ni Kristo, maningkamot kami sa pagpakighiusa kanimo lamang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mopaangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma. Og sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit o kamatayon, bag-uha ang among paglaom o liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kabot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan, hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga Birhen. Amen. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami.
San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine purity, ang kalimpyo nga Diosnon. Nga ato lang buhaton, maglikay lang gid tas mga hugaw nga mogawas gikan nato. Nya di ta mahadlok sa mga hugaw nga mosulod nato. Iampo nato sad ang atong umaabot nga mass wedding karong Sabado, nga unta magbalampuson way mga dagkong kakulian. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sab kanin. Ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Mangluhod.